nga nagapaabot niya ng bulahang paglaom og sa mahimayaon nga pagpakita sa dakong Dios ug atong manluluwas nga si Jesus Kristo. Kinsay dakong Dios? Si Jesus Kristo. Kinsay manluluwas? Si Jesus Kristo. Timan si Jesus Kristo mao ang Creator. Si Jesus Kristo mao ang manluluwas. Si Jesus Kristo mao ang maghuhukom. Ingon nga atong makita ang kalibutan karon, nahimong anam-anam na kagrabe ang kabuang sa mga tao og naghinubra sa mga pagbuhat sa mga butang nga wala masubay sa kabubuton sa Dios. Makita na to na. Kinahanglan nga magsugod na kita sa paghunong sa pagtan-aw sa pagkamatay sa mga kondisyon ug moral sa atong palibot. Pangitaa ang paglaom kay nining kalibutan na. Nag-ingon ang Balaang Kasulatan, wala tay paglaom nining kalibutan na.